Taas nga kaso sa dengue ang natala sa El Salvador City sa Misamis Oriental sa unang 2 ka bulan pa lang. Karong 2025, samtang Misamis City LGU ang naalarma sab ang nagkadagang kaso sa dengue kung asa 5 na ang namatay. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa unang 2 ka bulan pa lang karong 2025, nakatala na ang El Salvador City Health Office og 39 ka mga kaso sa dengue. Sumala pa nga mas taas kini kung itandi sa 21 ka mga kaso sa susamang period sa 2024. Matod ni Marian Cabanero, ang dengue coordinator sa El Salvador City Health Office, na ang barangay Mulugan ang adunay pinakadaghang kaso sa dengue. We conducted larval surveillance mo in every barangay na agid mi ana. Nakita na mong daghan ang mga kanaganing mga stock nga mga tubig, sir. So daghan and wala na nga takluban na siya. So ang lamok manggod kay ganahan na sila sa mga limpyo. Dito na sila mangitlog sa mga limpyo nga tubig. Dugang sa CHO, nga sagad sa mga nataptan sa sakit nga dengue, mga batang ang nag-edad 5 hangtod 12 anyos. Sa ilang surveillance, nasuta kuno nga aduna nay clustering of cases sa dengue sa barangay Mulugan. Busa nagrekomendar na sila og fogging sa maong barangay. Hinoon, wala pa kuno sila nagdeklara og dengue outbreak. Mas humot ang mga bata sa mga lamok. Unang dali ragid kay sila and then lihok-lihok ayo ang mga kabatan-unan. Mao na ang gusto sa lamok. And usually ang mga bata naa sila sa gawas sa balay like 4 PM and that time mao na siya ang time nga gagawas ang mga bata. And mao po na nga time nga gipanggutom ang mga lamok. Tungod niini, mas gipakusgan sa syudad ang kampanya Batok Dengue. Pinaagi sa pagrekorida aron pahimangnuan ang mga residente sa alas 4 kontra mosquito o ang 4 o'clock habit. Hasta mga barangay dengue council ang gimanduan na nga magpahigayon og clean up drive sa ilang mga barangay matag alas 4 sa hapon aron mapugnan ang pagsaka sa mga kaso sa dengue sa ilang syudad. Sa Misamis City, gikabalakan sab sa LGU ang panayong pagsaka sa kaso sa dengue sa ilang syudad. Sukad Enero hangtod Pebrero 21, 2025, nakatala na ang syudad og 148 ka mga kaso sa dengue kung asa 5 na ang namatay. Mas taas kung ikumpara sa 7 ka mga namatay sa tibuok tuig sa 2024. Busa nanawagan sila karon og kooperasyon sa katawhan aron matabangan nga mapugnan ang pagsaka sa mga kaso sa dengue sa ilang lugar. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.